Hi everyone, this is me, QueenAlvarez, and welcome to my channel. And for today's video, we're going to discuss about the 10 types of demotivation. Why I should discuss this one, it is because a lot of people right now naka-experience of iyan, especially na anata sa 21st centuries, and as we know that technology is naa siya mga disadvantage. Dili na ta mag-dig deeper sa mga disadvantages sa technologies kay dili man na siya mao tong topic karon. However, I'm sure nga naka-experience mo og mga disadvantages sa technologies. Malintano na kaya nga na good. And then you're prone to depression. So for today's video, I'm helping you to deal with the depression, especially tackling this 10 types of demotivation. Maugni siya ang big factors ato ang success. So without further ado, let's get into the video. Number 1 type of demotivation is fear. Ma-demotivate ka tungod sa imong mga fear, imong mga what if, imong mga overthink na mga butang. Mahadlo ka i-take ang chances, i-take ang risk tungod sa imong kahadlo. So how to be motivated again? You need to specify your fear. Una-una nimo nga nganong mahadlo ka? Nganong kailangan nimo mahadlo? Because ibutang sa imong mind that it's better to try than to fail without trying at all. Number 2 kind of motivation is setting the wrong goals. Kani siya dako pud siya og part, mao ni siya makapapush down sa imong success, sa imong mga goals. It is because wala ka kabalo kung unsa gyud imong gusto. So first you need to do is you need to assess yourself. I-assess nimo imong self unsa ba gyud imong gusto, unsa imong hilig, and unsay kaya nimo buhaton. For example, for this one is kanang mga makita nimo sa TikTok, sa Instagram, sa YouTube, sa Facebook, and then tungod kay na-influensyahan lang kaan ang mga butang, gusto nimo sila sundugon without assessing yourself kung unsa gyud imong mga hilig. Na-influensyahan lang ka sa imong palibot, sa imong nakita. It's a no-no. So how to be motivated again is you need to assess yourself. I-assess nimo unsa imong hilig, unsa imong gusto, unsa imong passion, ug unsay kaya nimo buhaton. So dapat imong motivation is dili mag-rely sa mga tao sa palibot, dili mag-rely sa imong mga makita sa mga social media. It is because it is a very dangerous part to rely your motivation sa imong palibot. And number 3 is ma-demotivate ka tungod of a lack of clarity. Lack of clarity is kining wala ka nakabalo sa imong gusto. So dapat maging klaro ka sa imong plano sa imong kinabuhi, maging klaro ka sa imong goals, sa imong dreams, and sa imong mga steps nga pagabuhaton para ma-achieve nimo imong success. How to be motivated by this? So, number 1 is you need to evaluate again. So, number 2 and number 3 is similar. You need to evaluate yourself on sa imong strength, on sa imong weaknesses, on sa imong kaya nga buhaton ana. Dapat you need to know yourself more. Number 4 is you are demotivated by values of conflict. Imong culture, sa imong traditions, like maapektuhan ka sa imong traditions, maapektuhan ka sa imong palibot. Like for example, man sila, dili man na siya pwede sa imo kay Christian ka, dili man na siya pwede sa imo kay it is against our tradition. How to be motivated by this one is you need to sort of things out. Dapat ila-ilahon sa imong self unsa imong gusto, and then i-assess nimo what is the unsa mga advantage or disadvantages for this one. As long as wa kay gitapakan nga tao, as long as wala kay gipasakitan, well, you are free to do so. Remember that you are the captain of your own sail. Nasa imuhan naka-rely imuhang future. I believe kasi the saying that dili nimo sala nga gipanganak ka nga pobre. Ang imuhang sala is mamatay kang pobre. Why? Because gi-provide na ni Lord ang tanan. However, wala lang kay clear sa imuhang goals. Number 5 is you are demotivated by autonomy. What do I mean by this one? Autonomy is nagarely ka sa imuhang palibot sa ilang desisyon. Wala kay sarili nga desisyon. Kay for me, kung nagrely ko sa desisyon sa akong palibot, well, dili na ako ma-achieve ang ako mga na-achieve karon. Kay I'm not wala na ako gidautan akong mama. Ikuan lang na ako, i-share lang na ako sa inyo ang akong experiences.
Wala sa kanang gi-down ako or gidautan ako akong mama, but this is the reality. I just wanted to wake you up to the reality. Akong parents before pa lang daan is against na siya sa akong pag-eskwela. I mean, not against na kanang in a negative way. Against na siya, it is because dili na daw nila kaya. So, ilan akong gihangyo nga dili na ko mo eskwela. Well, wala sila nabuhat. Nangita ko og ways nga maka-eskwela ko. Nangita ko og mga paraan para makahuman ko og eskwela. And then, pagkahuman na ako og eskwela, bago lang ni siya 2022, mag-take na ko og left. And then, giko na po ko sa ako mama nga dili na ko mag-proceed sa ako ang profession. Dito na lang daw ko sa bukid, magminyo na lang daw ko. Well, nanagin sa ako ang prinsipyo nga dili ko maapektuhan sa ako ang palibot, dili ko maminaw sa ilahang mga suggestion. It is because ako ang magdala sa ako ang decision. So, wala ako naminaw sa ako mama, nilakaw gihapon ko ni ani ko Davao. Nangita ko ways para makatake ko sa akong exam. So, yeah, by God's grace, nakuha na akong license. How to be motivated by this one? You need to know your true self. You need to know your true strength. You don't need to rely your decision making sa imong palibot. You are the captain of your own self. As wala kay giapakan, as long as wala kay gipasakitan, you are free to do what you want, especially if it is for the better. Number 6 is you are demotivated by lack of challenge. Hindi siya na-experience gid na ako ni siya sa akong trabaho. Like pag abot na ko og 6 months or pag napakog sa mga 4 months or 5 months, na-demotivate ko sa ako ang work job. Why? It is because wala na challenge, like balik-balik lang ang task everyday, ing ani, sige ako tunganga kanang wala ako'y customers, and then kabalon ako sa paghandle sa pagbuan sa mga kuan, and balik na no puanan ko og challenge, nawadan ko og challenge, so na-demotivate ko ato nga time. Mauto nga daghan ako late sa akong kuan, sa akong attendance. So giunsa to na ako paghandle or how to motivate by this one is na-go back ako sa katong first nga pag-anhin ako sa Davao. Katong time nga nag-ampo ko ani nga work. Kung unsa kalisod ang akong giagian para lang maabot na ko ning work. Number 7 is you are demotivated by grief. Kini siya. Dako gyud siya og ganang impact sa ako past mistakes, past na ko nga mga katarantaduhan sa kinabuhi. Grabe sa katarantaduhan. Yeah, dako gyud siya impact sa ako because usahay ma-drag down ko ana siya nga mga moment nga sa mahuna-huna na ako nga before unta-una na ito na ako gibuhat, and then gi-assess na pud na ako akong self, gi-evaluate na pud na ako akong self. So how to be motivated by this one is you need to think that everything happens for a reason, and then katong mga experience nimo, mga bad memories, bad or good man to siya nga memories, is you learned a lesson from them, and mo to siya ang mga ways nganong nahimo kang na strong, nganong naabot nimo ang naabot nimo today. It is because mga past. It is because experience is the best teacher, and I agree to it. Number 8. Oh my God, kini siya rampant gid ni siya nga scenario. Number 8 is you are demotivated by loneliness. Yo, kung naman kung ikaw as an independent woman, nag-inusara ra ka, ikaw ra isa sa boarding house, wala kay matok, sa kuan mingaw kaayo ang palibot, maka-demotivate gid na siya. Usahay, not usahay permanente, so you need to you need to be strong, especially sa imong mind. As in, so how to motivate by this one is para dili kay ko maapektuhan sa ako ang loneliness. This is what I did. Nag-vlog ko para naay mga kuanan, like for example, pag wala na ako sa ako ang work, pag abot na ako sa boarding house, mabisi ko, dili ko magmukmok, dili ko magmuni-muni. So I do vlogging para mabisi ako ang self. And I love vlogging naman since sa una pa. Kaso lang sa una, dili pa ko kabalo kayo. And then, as of right now, dili pa ingon ko nga hawad, pero at least naana ko yung mga nabalan sa YouTube. So, nangita ko og ways kung asa na ako mabaling akong attention pag wala ko work. So, yeah, I love vlogging. And nakita mo po na ko nga ako yung potential sa vlogging. It is because nag-grow ako ang channel everyday na imadugang 1 or 2, and I am so happy for it. Number 9, second to the last. Happy to June. Oh my God! Igang na kayo. Wala na ko giod ako ang ceiling fan kay saba kayo pag nako ko nila. Number 9 is you are demotivated by burnout. Kini siya, oh my God. Naglisod kong handawaan nga demotivation, kaning burnout. Kay I have a lot of goals.
I have a lot of goals nga nakakuan sa akong mind nakaset, and then pag dili na siya nako mabuhat or naalay ka nang maka-distract gud sa ako ang ma-burn out nako ana. Like ma-stress nako, nga wala ako kabalo sa akong giga-stressan kay wala ako nakakuan sa ako ang mga goals. For example, karon gusto ko mag-content og ing-ani and then dili na ako makuan. Di na ako ma-follow ako ang mga plans, so ma-burn out ko. So how to be motivated by this one? You need to think to yourself nga life is not scripted. You don't need to follow every script. Let it be. Kung magkamali ka, let it be. Learn from it. You don't need to follow every details sa mga to-do list kay para to avoid burnout. Kung salay gusto nimo buhaton, buhata. Remember that you are human as well. And kapuyon ka, moabot ang panahon nga ma-stress out ka. Let it be. Then learn from it. I-assess nimo yourself. Unsay nakuha nimo ani, unsay nakuha nimo, unsay takeaways nimo ana. Para next time, kabalo na ka unsa na pag-handle. And number 10, last but not the least. Number 10 is you are demotivated by not knowing what to do next. Yun siya. Ma-demotivate ko ani sa hike. Usay wala ako kabalo sa next na ako na buhaton. Demotivate ko ani kay usahay kanang ma-stress out na kaayo ko and then wala na ko kabalo sa next na ako nga mo. And then how to motivate again is gina-assess gina ko akong self-frame. Gina-assess na ko unsay gusto na ko sa akong life. Gina-assess na ko unsay ako ang goals. That would be it. And as a special bonus, kini gyud siya ang dako gid na part sa paghandle sa demotivation. You need to pray every day. Dapat always ka mangayo o guidance ni Lord. So that would be it. Thank you so much for watching. I hope guys nga na amoy mga na-learn ani and then ma-assess niyo yourself, makakuha ng self-assessment, and then maka-focus mo sa inyong goals, sa inyong gusto sa life. Remember to always pray. Ask assistance God. Ask guidance sa kay Lord. Thank you for watching. I love you so much. I'll see you in my next video.